the cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Mana usab kanin. Mga igsuon, atong padayon nga iampo, nga magmalinawon ang tibuok kalibutan, ug ang atong giantos nga pandemic mahunong naunta. Ang ato sang mga benefactors hatagan unta sa ilang mga grasyang gikinahanglan karon, labi na gyud tong naay mga kalisdanan nga giatubang. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Patalinghogi kami Ginoo aron sama nga nagsaulog kami sa misteryo sa pagkabanhaw sa imong anak. Magmalipayon unta kami inigabot niya kuyog sa tanang mga santos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga tawo nga naghatod kang Pablo mikuyog kaniya hangtod sa syudad sa Atenas. Unya namalik sila sa Berea uban sa tugon ni Pablo nga paagpason sila ni Silas ug Timoteo sa labing madali. Unya si Pablo mitindog sa atubangan sa konseho sa Areopago ug miingon, "Mga taga-Atenas, nakita ko nga kamo mga relihiyoso kaayo. Kaysa akong pagsuroy-suroy sa inyong syudad ug sa pagtan-aw ko sa mga dapit nga inyong gisimbahan, nakita ko ang altar nga gikulita niining mga pulonga. Alang sa Dios nga wala hiilhi. Kanang inyong gisimba, bisan wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong gipaila kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anaa niini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta, ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tawo. Ug wala usab siya magkinahanglan bisag unsa gikan sa tawo, kay siya man mismo ang naghatag sa tawo og kinabuhi ug sa tanang butang. Gikan sa usa ka tawo, gibuhat niya ang tanang bulok sa katawhan ug ipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Daan na niyang gilatid ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an aron mangita sila kaniya pamasin nga siya ilang makaplagan. Apan ang tinuod, mao nga ang Dios dili layo kanato. Kay diha kaniya kita may kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak, kita usab iyang mga anak. Og sanglit kita mga anak man sa Dios, dili nato hunahunahon nga ang Dios sa magdagway sa larawan, nga bulawan o plata, o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. Kaniadto sa wala pa mahimo ang tao, wala baliha sa Dios kining mga butanga.
Apan karon nagsugo siya sa tanang mga tao sa paghinulsol. Kay nagtagal siya adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan, pinasubay sa hustisya, pinaagi sa tao nga iyang gipili. O gimatuod niya kini sa tanang katawhan, pinaagi sa pagkabanhaw niya. Pagkadungog nila nga si Pablo nagsulti mahitungod sa pagkabanhaw, may pipila kanila nga mibugal-bugal kaniya. Apan ang uban miingon, gusto kaming mamati kanimo pag-usab mahitungod niini. Unya si Pablo mibiya sa tigom. Pipila sa mga tao mitipon kaniya og mituo. Usa kanila mao si Dionisio nga sakop sa konseho sa Areopago. Ingon man si Damaris nga usa ka babay og uban pa. Human niini mibiya si Pablo sa Atenas og miadto sa Corinto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang langit ug yuta napuno sa imong himaya. Ang langit ug yuta napuno sa imong himaya. Daiga ang Ginoo gikan sa kalangitan, daiga siya diha sa kahitasan, daiga siya kamong tanan niyang mga anghel, daiga siya kamong tanan niyang kagahuman. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Mga hari sa yuta ug tanang kanasuran, mga prinsipe ug tanang maghuhukom sa yuta, mga batan-on usab ug mga dalaga, mga tigulang ug mga kabataan. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Daiga ang ngalan sa Ginoo, kaya ang iyang ngalan lamang mao'y gibayaw. Ang iyang kahalangdon labaw sa langit ug sa yuta. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Iyang gibayaw ang ahong sa iyang lungsod. Maunta kini ang iyang pagdaig. Gikan sa tanan niyang mga buutan nga alagad, gikan sa mga anak ni Israel, ang katawan nga suod kaniya. Alleluia. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya.
ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, daghan paunta kaayo akog isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inigabot sa espiritu sa kamatuuran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuuran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya, kay ang ania kanako maoy iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan, akoa. Busa giingon ko nga dawaton sa espiritu ang ihatag ko kaniya ug isugilo niya kini kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Daghan kayrong nagkagubot dinhi sa atong mga katawhan nga nagtuo ni Kristo. Naiuban ang Biblia ra gyud mao'y ilang sundon ug wa masuwat sa Bible, dili tinuod. Mao na ilang giingon. Basta wa masuwat sa Bible, dili tinuod. Unya unsa man? Uyon mo ana? Mo na gasigig lalis mabasa ba sa Biblia nga naay pulong Katoliko? Ana. May pami kay naagid mi sa Biblia amongan la siging lalis. Naabas Biblia nga mokalawat ka pinaagig kamot. Nga mutana sang uban unya naa sa Biblia nga mokalawat ka pinaagig bakba. Mga kanang mga inana ba. Naabas Biblia nga ang laki o ang babae di gyud magbuwag, siya naabas Biblia nga ang babae o babae pwede magminyo, wa laki og laki, wa sad. So mga butang nga importante kay natong pamalandungan sa mga magtotoo. Si Kristo miklaro gyud dinhi, daghan paunta kay kog isulti ninyo pero dili pa mo makatugkad, pero inigabot sa Espiritu Santo tudluan mo niya sa tanan nga akong isulti kaninyo nga di pa ninyo masabtan, unya masabtan na ninyo og apil na ang mga butang umaabot. Sa to pa 2,000 years ago gisulti ni Kristo, naghuna-huna na siya nga dunay umaabot. Mao na karon ingon dayon kanang mga gibuhat ninyo mga Katoliko, sige mog simba anang mga larawan sa mahal nga Birhen Maria, larawan sa mga santos. Ana naa din as Bible. Gibawal na sa Bible mao gid ni atakihon nato. Niingon, bisag sa unang pagbasa, niingon man si San Pablo, ang Ginoo dili ka na mga binuhat sa kamot sa tao, sa kahanas sa tao. Mo na ayaw mo pagsimba ni anang mga larawan. Nga ano man tanggabutang man tanin daghang larawan. Sayop ni? Hindi. Hilom lagi mo. Undangon sa din ako akong pagkapari san. Asag di lang, diya sa larawan makakolekta mo sa tang. Mo na tinuod ba nga nagsimba tas larawan? Wa kita gasimba sa larawan. Ang kanarag yung mga tao nga nagsigig tanaw nato, mo'y nag-ingon nga nagsimba tas larawan. Pero ang tinuod,
ang atong gitan-aw nga larawan hunghong ni sa Espiritu Santo nganhi sa simbahan aron pagpahinumdom nato kinsa ang atong mga heroes sa pagtuo. Mga hero ba? Tanawa ng atong mga hero sa nasod, di ba? Butangan man nato sila og mga sa tawagan na estatwa ba kana kana monumento monumento ang kanang mga sikat nga basketball player Michael Jordan, Magic Johnson, ang mga sikat nga mga boxidor si Flash Ilorde, kinsa patong uban nga kanang mga sikat ba, mga sikat nga mga tao, sikat nga mga heroes like Jose Rizal, Apolinario Mabini, kanang naang nanghitabo sa mga ganing event sama anang kadaugan sa Mactan, sila Lapu-Lapu, gipamutangan silang monumento nga na ang ilang mga larawan. Nga naman, aron inigtanaw nato, mahinumdom tanila ang tinuod nga gisimboluhan anang larawan. Common man na nga paningahanglan sa tao, makapasatisfy man na sa tao. Pero na nang naakay gihigugma nga close kay siya nimo, nya namatay na siya. Siging daan ang picture, siging hawk-hawk anang picture. Hastang pare mo hawk sad panagsa naamasad ni amo kung kamo sa no. Asa man din ning among kasing-kasing pusong bato. Sa ato pa nganong ato mangyong ipamugos ang pag-ingong nagsimba ta sa larawan nga ang atong gisimba mao man ang gilarawanan. Ang atong gisimba mao man ang buhing Dios nga matud pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, wa ninyo mailhi. Mo nang ningon si San Pablo, ipaila-ila nako ninyo karon kinsa ning Ginoo. Na karon kinsa may mo paila-ila natos Ginoo nga usahay dili nato mailhan kining mga santos nga atong gibutang. Inigtan-aw lang nimong San Vicente Ferrer, mahinumdom dayon ka si San Vicente Ferrer nagsigig sunod sa Ginoo, wa gyud mangwarta, wa mangaway, sige gid siya hiusa bisag nag-away ng mga tao, iya yung hiusahon, siging tabang sa mga kabos, sa mga masakiton. Inigtan-aw natong San Vicente Ferrer, inig unsa nga na? Inig debosyon na to niya, ato da yung mailhan ang Ginoo nga maoy gi alagaran ni San Vicente Ferrer. Nya kita dayon mosunod dayon taniya. Inigtan-aw na to sa mahal nga Birhen Maria nga naa purtigid niyang higugmaas Ginoo, gugma kayo sa Espiritu Santo nga bisag unsay isulti sa Espiritu Santo sundon lang yun niya. Nigtan-aw na to siyang larawan, niyarang among model sa obedience sa Ginoo ay niya ako rabag supak-supak rabakos Ginoo, sige rabakog pamalikas, sige kog dumot. Moingon detas mahal nga Birhen, tabangi ko be nga mausab ko, pero wa ta magsimba niya, nagpatabang lang ta. Saom niya kung kinaiya nga mangumpisal ko karon inig kasunod adlaw balik naman sang sala. Ya mamugos ra ba yung kumpisal sa dayon igsunod adlaw pader pakumpisal la jud ko kay nakasa gyud ko pader. Kano sa man imong last kumpisal adtong niaging adlaw? Anong paspas mo ikang kumpisal pader di gyud ko mahimutang pader kasa ko diyon sa mahimong sa kapamalikas lagi ko pader ba akong nakasaba ng akong anak. Mao ba? Katong niaging adlaw nga nangumpisal ka mao sa di mo gisulti mao lagi pader. Kato sang niagi pag yung kumpisal mao gyapon mao gyapon pader, mao lagi pader, tabangi ko nako ayaw na lagbalik ko. Kay ikaugma ni mao na sad ni. Nya imo pa jud kong dali-dalion. Kumpisal yun kay di jud ko pwede makasimba pader, dili ko ka kumpisal. Kuwang ka sa pagsabot. Gatuo lagag ang kumpisal, mura na siya og alcohol nga gibutang des kamot gawas ba nga pasiriti akong kamot be nga ini kauga na sad hikap-hikap ka dito pasiriti na sad be ana ikaw ikap-hikap di oy inighuman nimo kumpisal ang imong way of life do na gyoy kausaban kung maminaw ka sa Espiritu Santo do na kausaban
Nya kay ang imo ramang gusto nga malimpyuhan lang ko kanang feeling nako nga mura nako na kuan. Ayaw oy paminaw sa Espiritu Santo. Na Lord, sige man kong pamalikas, unsa may sunod. Mukumpisal ko ron, mamalikas na po ko, unsa may sunod. Yung ingon ng Espiritu Santo, butangig packaging tape imong baba. Mayo nang doon nag-external sign. Butang mag-imo ng mask gani. Di naman na maklaro, butangi og mask dire. Nya sa ilawom day, packaging tape. Sige lang ingon, Wa na balikas. Mga usa ka semana nimong himo ana, maanad ang imong baba nga di na mo bukag balikas, imo dayong tangtangan. Ang igtangtang nimo na nahurot og ka nunot ang imo dinhing nabil pati sakit ka pisti bian. Awan nasad. Imo na sang anaan. Litok man gyud imo na sang butang packaging. Hangtod gyud nga maanad ka nga makaingon na ka nga di man di ay sayo ning di ta mag-storyag kuan. Magsikag handom niya. Kita mas Ginoong maayo kaya di mo pagkasulti. Away pagkabuhat. Tagaan din ka grasya. Abli ni mo sunod. Wana, di na ka mamalikas. You hate anang maong buhat. Katubitang akong niya ko'y gitambagan nga nagpuyo-puyo. Nga pag humagtambag na ko sa una, magsige jud ingon, lisod kay padero lisod jud kayo. Karon kay ang iyang kapuyo nga laki nibiya man gibiyaan man siya nakig minyo maglaing babay di hapit siya maghikog nako niya karon balik mo siya nako pero wa sa kumingon nga kami na say magpuyo nako niya karon ingon kas una di pwede di ka mabuhi og wa siya karon gibiyaan naman gyud ka namatay day ka. Ni siya may kayong ihikog pa din ako, kanay makamatay ni mo. Pero ang iyang pagbiya, ang kasakit sa iyang pagbiya, wa makaunsaay ni mo Imo ra gitong una-una, patudlo ragos Espiritu Santo, sunda ragod ang mahal nga birhen, pag rosaryo ragod. Sige siya rosaryo, hotdon ko na niyang upat ka rosaryohan, hilak og maayos, pagbasol, after mga 3 months, nawagtang tong iyang kasakit nga gibati dire. Ang sunod pag yun, nagguilty o giluod kay siya og nauaw sa iyang gibuhat. Kay iyag yung feeling, nagtanaw niya ang mahal nga birhen o ang Ginoo sa iyang gibuhat. Uwaw kay siya. Pag human ato, nanindot na iyang kinabuhi. Karon nindot na iyang kinabuhi. Sa to pa kung maminaw tas Espiritu Santo, tudluan ta niya. Pero unsa may tinuod nga pagsimba. Matod pa ni Kristo, magdaig kamo kanako, inyo kong himayaon. Kay ang tanan nga ni anako, iya sa amahan. Og sa inyong pagdaig nako, daigon sa ninyo ang amahan. Ang tanan nga atong buhaton dinhi simbahan. May naa may larawan o way larawan, kining atong mga debosyon, kanang prosesyon, kaning atong Flores de Mayo, dili gani ni nakatumong sa paghimaya sa Dios, maunay gitawag og binuang ng pagkaampuan. Ang ato na ganing gihimaya, mao na mismo ang larawan na atong gisimba, mo nang moingon tab, larawan sa mahal nga birhen, milagrosa kay ning larawana, kanigyoy akong hikapon isa. Kana ding birhen di anang may kapilya sa awa, nailabot pinigyong larawana, gitawag na naog fanaticism. Adi sa nato ilimod, ni ay daghan dinhi sa Katoliko, ingon ana, Santo Niño, kadtog yung karaan, kadtog akong hikapon kay karaan gito. Kani dayon nindot man kaning Santo Niño, awa na igahom diha. Kini gyud, giblisingan man is pare sa da, otro sa tong pariya, watoy grasya. Kani gyud, kani. So obispo ani sa Jesus, hingwarta kitong obispo kani gyud, kani. Fanaticism ang tawag ana. Tatong dihay born again nga suod kay nako nga pastor, siya kamo di pa ko adto pari wa pa ko mosuod seminaryo. Ikaw ba Chris, kamo simbahan ba Katoliko? Siging simba ng larawan. Nako, wa man may magsimba. Tuwa mo mis Ginoo, amo ra man ang age, ay nagsimba mo, muluhod ko mo dias larawan. Nako, wa man ko muluhod dias larawan. Nagluhod ko ngadto mas Ginoo. Ingon siya, nganong inyong nagibutang sa altar? Nako, kuha.
Inigluhod nako, kuha ang larawan, tanawag mo undang ba kong rosaryo. Nako inigluhod nako bang. Kuhaan ang larawan, bukaan na tanan. Maundang na ikong rosaryo. Dili. Kaya nga naman, ang akong giampuan, di man ka ng larawan, kato mang Ginoo, idra man na siya, nagasipit man siya Bible, nako, nganong gadaman ka ng Bible. Siya pa mo ang pulong sa Ginoo. Nako nga, binuang dia. Kani akong pulong, kita day ka. Nako kani akong pulong, kita ka. Siya, nako niya, kana imong gisipitan, kita ka. Kita, larawan na sa di makita nga pulong. Nagsimba sa di kag larawan, kay sige kang sipit-sipit ana. Sa diloy ang pulong sa Ginoo nako, larawan lagi ng Bible sa pulong sa Ginoo. Giprinta ra gud na nagoy anay printa nga Hebro ang kaning iyang kaning unsa na pagkasuwat, naa say Latin, naa say Aramaic, naa say Cebuano, naa Tagalog. Sa to pa larawan nga nagkalain-lain sa pulong nga dili makita. Kita di mo ani akong pulong. Pero isuwat din nimo, kita nimo. Ay nako, simba sa kaglarawan, labay ng Bible. Ilabay na. So, yung gabaan tan. Gabaan na ka ng Bible. Mo nang di sa namo ilabay among larawan, kay ako sa nang giila nga agianan po na presensya sa Ginoo. Depende na sa larawan. Mao na siya. Pag abuman ato, wa na may mag-istorya. Bitaw, nagkasuod big maayo. Gani, kay ko aman ni siya, saan murag may pagka-related sa Katoliko, ako pag-i-pa-blessing sa ilang balay. Blessing ko dito Walang siya manguros. Manguros ang alam sa mga santo-santo. Wa manguros ako. Piksa tanong karos bindita. Asom yung karon dia. Motoo man siya sa blessing. Padir. Kaya di pa ko karon na pare na ko. Padir, blessing ang balay na. Pa-blessing ang balay nga. Born again ni siya. Ngadto na ko. Pagpanguros akong ipasiplatan ba. Ngalan sa mga sa anak. Wa man manguros. Ako daghanong ko nirug hapak o bindita ron ko anak. Da panghapyon lagi snaong dako murasag nang oros di man oros ang larawan nga dili muda nato ngadto sa pagtan-aw ug pag-ilas Ginoo sama ni atong nakita ni San Pablo sa Areopago dito sa Atenas mao nay mga larawan nga supak sa gustos Ginoo. Ang larawan nga makapasamot sa atong debosyon sa Ginoo, makapanindot sa atong relasyon ug makapadasig nato pagsunod ug paghimo sa iyang mga kasuguan, mao nay larawan nga gitugot sa Ginoo. Mao na Espiritu Santo gyud magsulti ani. Sama anang kanang kampana, kana atong kampana diha. Makapadasig pa na nato. Nga mura naman lang nagtabon sa kaldero igana. Kaya na mura man nagisi ba mura lang planggana plang ana nag-order tarog kampana nga makapanindot sa atong pagtuo kinsa mo donate diha tag 110 ang iyang presyo 24 inch ang iyang diameter inches o niya 110,000 niya da sa pag-shipment to Amas Manila na ko gi-order. Ang shipment niya, basing pila sa to'y presyo, o ang pagtaod, ingnon talang 120,000. Ang muangkon, kada bagting, mahinumdom ka, nga dako-dako yung kagidon. Kada pring, sa bro, gracias Ginoo, pring, gracias Ginoo, hotdan yung kusbugas, ani bagtinga na. Sige, donate mo, tawagin lang ko dire, 120 na siya, 1,000. Basta lagi kada bagting lano ginang imong dunggan ngadto sa Ginoo. Bitaw ayaw lang sa mga anak, binuang mo na di man na sa Espiritu Santo. Pero nay mo donate, do na gyud grasya. Pero dito kato kong gisulti dito maoha nga inigbagting na kay grasya. Di sa to tinuod Ako man to, di ba to sa Espiritu Santo? Ang grasya diha nga nakatabang ka nga monindot ang atong pagsimba kana may kabati nimo nga murag manudsod ngadto ang tingog sa suok-suokan di pre ani ba nga nara kutob di ang tingog mabanda lag jutay aning dahon sa kanang kuan diha lubi wa na di nakakadungog kay hinay kayo pero kato bagting Jesus gipatdungog ko niya sa bagting sa nasa cellphone
Mo murag manud-sud sa imong dunggan oy. Ndot kay tingog. Brand new pa man to. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, ang Espiritu Santo naglig-on kanato sa tanang mga butang. Busa mudangop kita sa Dios uban sa pagpaubos ug moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan sa kanunay malamdagan sa Espiritu Santo, ilabi na ang mga nagdumala diini. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang nasud nga nakagubot gumikan sa gahom ug bahandi, nga ang Dios mopadayag sa iyang espiritu aron mahiusa sila pagbalik. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga mipanaw na sa laing kalibutan, ilabi na sa atong mga gihandom karon, luwason ni Kristo og padayuno na sila sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Dungga Ginoo ang amo mga pag-ampo nga dinasig sa Espiritu Santo. Amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, imaan sa mong gugma, sa gupaw santusa. Kining panog, kining dino, dinamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, umasa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit mong amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga pinaagi sa pagbinayloay niining mga halad, nagpaambit ikaw kanamo sa usa og halangdon nga pagkadiyos, itugot na ngamoyo kami nga sama nga nakaila kami sa imong kamatuoran, magpuyo unta kami kinabuhi sibo sa maong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod diining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kadamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami titugyan sa pagsulay. Inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Espiritu. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing this song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. Ginoo, patalinghugi nga mapuangoron ang imong katawhan og himua nga kaming imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon, makalabang gikan sa karaan nganha sa bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit o kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuong. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami.
San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nun nga kaalam nga ato lang buhaton kamaugit ang maminaw sa Espiritu Santo ug mosunod sa iyang isulti aron makadaig kita kanunay makahimaya ta sa Dios. Update sa atong mga gibaligya nga slots para sa atong mga projects dinhi ang Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 ang nahalin as of yesterday May 11 ning abot na og 3,362 ka slots. No, pakpak 1,638 na lay kuwang. Basin pa day maka-apil pa mo ani. Paspasig palit. Update sad sa atong mga katong sponsor sa Heavenly Joy para sa ato dinhing mga Sunday flower decorations nga tag 15,000. Ang bakante na lang nga wa pay sponsor ang month of December. Wa na ang Oktubre ngadto Nobyembre anay mga sponsors. So December na lang 2021. So kinsa pa dihay ganahan, wala sige pang text lang niya mo. O diya, sa ato dihang kampanaryo, mo akong gingon, kinsay makauna ninyong sponsor ana, 120,000, congratulations, kada bagting, hangtod pagkaguba na sa dako mong grasya. Di bitaw. Aning tabang sa tato simbahan, nga munindot sa natong bagting, makaabot sa nga tos tabla ang tingog ba? No, ana, maabot bakas tabla o dihara kotob di skina. Pero sige lang, basta mabago-bago, nindot ng tingog, basta bago. Ano lagi ato diya, murag nagisi siya ba? Sa sigig yung dok-dok bitaw, mo nang natingin ay crack gamay, mo nang lisod na diyog kaya siya mutulin ang iyang tingog, ganang layo na kayo. Lisod abot sa akong kwarto, dire, naigsirado na ko sa kwarto, maglisod kong kabati, nga naaday gibagting nga kampanaryo. Luoy taon kaayo. Sa una, pag abot na ko, sipa na kayo, abot na nga to, langisigan na dire. Karon kusuga sa mubira aning atong sakristan murabag ka ng daang kasuko sa pare ba ano yun guba. Sige lang basig mailisan dahil na ang Ginoo manaaka ninyo Manasab kanim. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinahagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500 years of blessing.